Naro sa Apollo Sports Bar, yo, nagasalita na boy! Yeah, big shoutout sa the venue, Apollo Sports Bar. Pinas Astig, big shoutout, salamat sa Sporta, DJ ECQ, sa nanandiri ka ron, o sa mga MCs nga nibiyay paglagyo. Sa mga sayo kay kaniya, sa tanan. Rapolo, The Concept Store, check na ninyo. Laglag Barra 8, Saong wala! Gikan Bilya Gonzalo! Balanos para ni Ben Pluma! Kanang bersong ay bili ka ng tinugan sa kalinaw. Kay daghan lang dire mga tinunan nga maminaw. Palihog ko bantayesin mo mga pulong nga makaihaw. Dali ra sila madani sa mot na ning mga pasinaw. Shout out Sir Jazz at Pharma, Gonzalo Labangon, Shaman Yubek, Villa Dogs, Tesmarap, Gonzalo na natin. Yeah. Shout out Street Pharma, Guspare, so siya sa mga tropa do diyan sa Bilya Gonzalo, bisya rin yung tanan. Sound to! Gikan! Maktan! O Kantipla! Maglangas para ni D! Yo, shoutout Sprout ni GC ni my friend na ito itong her name, his name ni as Joe was kani Mora. Para Cointos, daw si D, pili niya una. Yo, judges, Rictosaurus, tournament. Yo, minat yung talabay. First round D. Round 1 game! Di ka mapir. Ha. Kabahan ako sa imong buhaton, Pen. Maunha na tika. Mura kog si John Leo. Matan pa ko sa pinya. Ako na imo break it down sa akong kagalingon. Ay nagpasalamat. Imo kong sungugon sa akong hype. Kay putot. Manakatubo. Kada New Year pagani ko maglayat-layat. Kung mao na imong isungog na ako na mao na ginigidangat, history repeats itself. Gamay tao ba to'y nagpatumbang gulayat? Unpredictable sa day kumo bars. Kuyaw kay kumusuwat, pero no need to fret. Si Penray bahalag explainin nyo niya. Kay kanya akong istorya. Iya raning i-repeat. Joker sa di ay ko guys. Pero trying hard kay kumo joke. Ingana ako ka shit, pero si Penray apoy balaw niya. Ako balikon, iya raning i-repeat. Di ba ikaw ray bahala na ako? Natural. Kuha ko kang idol. Ako dong unggoy nga ikaw tong monkey eating eagle. Unda, wa ko masayot sa akong pag-predict sa imuhang ka-predictable. Muhisgot lang ganay ka na kuanggol, automatic mati nakatul. Mura sa diay kog si Katana. Maunay, giingon nila. Pis maunay, rasigi istorya, di mi parihas mo himog bara si Katana, di kalito kog R. Si D kay okay ra, pero kung itandi nang ilong ninyong Harlem, siguro mas pwede pa. Kung mauna imong mga angles, you better give up. Kay baw ka nganong akong giapil imong ilong nga pislat. Kay ako nang i-cheer up karong round 1, yang buhaton og ilong. Mo nay akong tirada, kay nagtan-aw ko hanapin, ako mo'y naglisod og ginhawa. Mapuno ni ron sa sungog inyong champion nga pabida, siguro katong gihimo nas Ginoo nas sikha na niya watuywa. Tinuod niyang pangan kay Marco Aquino, di ba? Pero murag si Daniel Padaplin, flat og ilong, lapad og face, mura kag munkat sa Groa Garden. Ganahan kang mo champion og balik. At tos TRP pamasin. Di ikaw ang trip na akong kabatils, tibuok bracket katong taga-maasin si Hinskill, aka Charis Pimpingko. Malas lang gid kapen, kita may nagkaengkwentro, mong dini gara-gara, kumuingon kog si Miss na ko diretso kung wa ka-epic ni Lawrence karon ikay mabiktima silo. Wata ko'y planong mo champion. Unta, but always ready mo bangga. Ikaw X na sa quarters tungod sa imong kabanga. Sa ikaduhang tungtong na kuslaglag bara. Dili ni pang banga katha. Tanawa ko ninyong mo champion niya sa grand prize kaming John Leo mo'y magtunga. Ano, Ben Pluma? Oh, yawa. Ano to? Matan pa kang Jaleo parang pinya. Atong gisikan akong ilong sa Ginoo Marti ang technical nga linya. Unsa maka di, ano di maka nag-predict na ka unsa? Di aganan malabuan. Kasi gusto nimo di na ako ganan, di aganan split ako round 1.
Ha? Game? Gipili daw niya si GI pag first round. Kay minus daw kaayog mga punchline. Kasabot ra ko ni GI. Nagpaubaya na siyang Cloud9. Oh, sorry, DDI. Oh, delay. Si Cloud9 bitaw ni siya. Atong baratuhon ra og amount. Hoy, Cloud9, yanong di man imong gigamit nga Smurf account. Pero yung mga jokes, mura ko noog GI. Atong di pa rider sa Foodpanda. Kung sa dinaan ng rider sa Foodpanda ha, bilib gali ko ni parang GI labi na sa iyang kusog. Wala naman itong iyang ubang mga jokes pero siyang pag-deliver na agihapoy mabusog. Dilira na siya rider sa Foodpanda ha. Mamaligyak mo siya prutas o libro. Daghan kina siyang hassle. Daghan kina siyang trabaho kay sanimo. Puro ra mga job sa battle. So mga bara ka mapapha sa imuha ni mo banda. Makaya kahaan mo si GI kung di pa siya rider sa Foodpanda. Kay sukad na din niya si GI feeling gangster. Bis mawad-an gihapon na dirig bili. Kay dilira si GI diri ang master. Daghan pamidi. GI, rider sa Foodpanda. Gikan pagid sa bata nga murag na kakukin. Wagani ka mo dako. Bisag dako kay kang palamunin. Nga permi na lang mabasted. Sayang height sure na lang na-upset. Pwede unta ka makontraktor. Pero short lang ka sa budget. Hoy dire pahambugay. Wala ni amiguhay. Rap battle kay hostility. Nga gamay kay kagtanaw sa imong kagalingon unsa na humility. Layo pa kastanan sa giapas ni mo nga nobility. Nga giatbang pagyud ninyo ang short sa nanay longevity. Siya ka mabuo mga sir. Wala gay makalupig. Wala gay kidikir o chiriper sa inyong bukid. Taga-sprout unta ka pero walay growth sa pila ka tuig. Para mutubo ka, angay ka, bubuan og tubig. Iyang stilo mura kuno katana. Maunay mudo sa piste. Kaya ito mabuag daw guni mo. Gusto na ka mamahimong mutos ga MC. Abang utana kung maka-atra ka kining bata away buot. Si katana kay kulot. Pero kining katana kay supot. Pero liwat bitaw kang katana ay okay pa kay sa mga nisulti nga wa kay angay. Kung napapapanin mo si katana, ka-cute po ni katana gamay. Astang banga si mong bitaw nga letra, pes, ihaw sa gera. May pasikatan na makasud sa semis, ikaw, di na. Pwede kayo dunganong tamong duha, wala na dagang pasabog. Pwede kayo dunganong tamong duha, wala na dagang pasabog. Duwaan ti ka sa Bisaya, habang pinaglaruan ko siya sa Tagalog. Di nga nung magsukul-sukul. Pes makatilaw ramog mga dukul-ulol. Tanaw na to si Katana o si Didili magkabulol-bulol. Butangi! Anong kini pa man nga pura sumbat o kuda? Sure na ni! Wala pa man ibugat nga luwa! Kabaw na mo sa drill kining gituboy maguba! Kung mag-abot naming reel, dira mo gawas ang tinuod nga duwa. Yo putang ina mo, wag mo akong Tagalugan! Akala mo ikaw lang marunong? Putang ina mo! Tagana na! Nalaon ni Rano imo mo gisuno rang mo ni talam ni mo yung kit-kitan tugan mo gisintan ka picture bang una ko no. Kaya Ranto game. Last na kong kontra si GI aka Liminho. Karon 7 pluma katong champion nga way video. Mapaglaro ang tadhana samot na si Boss Jan Leo. Asamang final sa Laglag para 5! Ikaw waso ninyo! Luoy kayong champion, no? Barikoson ni Sig Barog, way malingkurang trono. Ang final sa Laglag para 5, kalit na wala, murag missing sa bongero. Champion ka, bot-bot! Hindi ko kita, hindi ko motoo, hindi ko champion. Doon! Hindi ko kita, hindi ko motoo, hindi ko champion ka, ano mang, gipa-dibag magaloko. Diba last semis, ikulatang Don Smoke Rocks. Yang resulta, tabla. Perte panimo, paninod, nyawaday ka ato, katatsa. Technical ta mobiles. Matay lang mo wordplay. Pero glutoon to, di ragi maila. Nagtuugay ko, gimong ma 5-0 as kamuang nag-promo manawa nila.
Unsa to? Aron di maugay mong mag-record. Mong sa decision ka ni Sogot. Layo ra kayo mag-diferensya ang logo eh. Kay bawa kung kay bawa ka nga sa resulta, wa ka mahimuot. Hinumdumi, champion ka! Sa imong garbol laom kay tugnuot ang nakapait pa sa tuig na una pero nalupig ra kag walay buot aray ko. Unsa to? Hapit ka mapildi sa akong gipildi nya karon ako kay pilyonan. Pilingon kay ni KMC kay lagi karaan nga champion pero magsige ragline wordplay. Mora na kaya niyang buhaton, mora kag anak sa silingan. Let's say lami kay kang duklon. Mora na imong ipakita niya proud kay kang mubarog sa spotlight. Mapildi ra mga ni kag buang-buangon nunungin na imong pag-like. Complicated ra ka mo bars kay magsige kag pa bright pero sukad nagsugod imong career maski uskalin niya way piding i-reels or ma-highlight. Kay unsa may imoy pangambog namo katong wordplay mong GL nga mahilig ka sa maliit na pusi kaya gusto mo sa shortcut. Atay, 6 years ago na to imong kabugopin. Sure ka atong wa ka masipyat. Kanyahe rang yatagan kas Ginoog ilong nga pislat. Maliit na pusi shortcut. Gabon ko ng mata ni bukog sa isda araw na mapiskat. Di pa na ma-open. Dagang kag kabugong nabuhat ug ako nang hatagan ro justisya. Live di karong torturon maunay muhang sentensya. Karong round 2 kitang kapisot ug ang among diferensya. Ug round 2 murag pakang monituling may anesthesia. Ranto, Ben. Nangita sa akong video. Yung mga barak huwang panagsubak. Ang video paglagbara 5 murag flood control project na korap. Bunga ka? Bro, ribato. Round 2 game? Yeah. Kung kininagani ang mubanat, nako'y duda man sa bata. Wa ko kasabot kung hinubog ra ba o bunga ra sa tama. Anong naama ka diri? Makaurati ka sa dunggan. Makaduka kay delivery, maong imong suwat katulgan. Maong natrito ra ka ni Lawrence. Natrito ka ni Lawrence? Gilupig ra ka sa kagot. Oo, nibuto ko ni Lawrence ka ba kung nga naa kay kalagot. Nagtuo guro siya nga bunga ra sa sabot. Lisod lang with i-judge basta mga wak na ang mag-abot. Gara kay ka sa nalagbara. Kinimbisit, puro ra porma. Tigbantay ra kuno sa entrance si Lawrence. Gipa-accept gali ka sa turna. O si Lawrence sa entrance tig-atang. Pero kanunay naman daygon. Pero ni champion na ang tig-atang ikaw. Nag-atang gihapon nga mo champion. Na siya gibanat ni Lawrence. Nga nabanat na punta ko mga amigo. Ang linya. Kining doon duwag akong gitakuban o kaldero. Oy! Paggamit ni mo anang Lawrence, wala ni mo siya matibag. Paggamit na ako anang Lawrence, ako rang gibadibag. Giinan na ag-addict ni Lawrence. Pero wala niya pasagdi. Kaya ang iyang ribat, only judge can guide me. Hulo kuyoso. Wow, bago. Kung makareact, pinasikat. Pwede na tayo meme sa Facebook, ibang ribat. Kiinan kag-addict ni Lawrence. Si Lawrence angay pa si Dunggan. Na ID sa CD, na ID sa JD. Mong dinaangay ka hibulngan. Swerte gihapon ka, pututa ka. Ang rason wag yun ang isipin. Kaysa imong kaputot, di ka makasuhan og 511. Kaya ta, ano siya unlimited? Dakukig kalahian sa suwat palang makita ang evident. Lahi ang di sa classic game o sa tournament. Evident? Sure ka evident? Si mong nabanat na may naka-indicate damuho. Instead of evidence, evident? Manay evidence sa imong kabugo. Manay evidence sa imong kabugo. Ang masulti na ko tano. Brita, oy! Ay dula ay, bright tagirit. Abig na kontra ni mo si Unlimited, imong kabugo, wasay limit. Evidence, now na siya. Evident, adjective na siya. Ay lagi patuyang og harong. Ay mo sig apil og lagbara pang eskwela mog tarong. Kay mo pagka-fragile sa rap battle iguramang gibuak. Di ba evident nga ang mga construct ni di igurang gi-deconstruct? Ay lagi patuyang dirahuyang kay mura ra ni bata versus sindikato. Dapat kabaw na ka nga sa una pa lang di kung unsa ka delikado. Last round, D. Time unsa ka delikado. Hisgot mo nga ng mga evidence eh. Sa iyo to ako, sorry.
mamatay, pero ang buang mapatay. Ay, expect ni mo round 3 ay kuan ngayon ako. Pakugay ka bak. Round 3 game. Ha, ana siya last finals. Yang giingnan sa Ibarog, way hait nga dala. Pareha pa man ta mong katana ug pangan. Dayon ni bana tog pen is mightier than the sword. Aron lagid maka selfie bars, kayang i-nameplay ang tanan. Okay nang tato. Pero naagi apan kay kung pen is mightier than the sword, nganong nagtinigbasay sila kulapog majilan. I mean, gets ra na ako imong logic. Pero ayaw i-general. Kay bago imo ra tong istorya aron lang ka maka selfie bar. Pen is mightier than the sword. Kung literature art, literal, pero lahi na kung ang istoryahan nato art of war. Ay kuging na, bugo man kagod. Di ka kabaw mo differentiate imong gisagol ang duha. Buguha kita mo. Ay kuging na pag World War II nang lupa tong mga HBW. Nang atagag sa langit mga bomba nga lapis mga na swords imuhang o. Ang ikuging na mga armas nilang bitbit ang mga balang gamit mga Mongol to. Dili no. Bobo yarn. Okay ra na, daray. Okay ra na. Ikaw go si Penpluma. Ang hinungdan nga nung ni Champions Lawrence. Uy, isya. Di ko patakag sorya. Kay di pa ko ready sa consequence. Mora na nakita na ko sa video. Nagikuhaan ako reference kay ang buhang ni Judge quarters padong finals. Kaklaroan na coincidence. No, coincidence ra ba to no? Si Lawrence last year deserving mo champion. Ang corona siyang may pagkahimutang. Pero quarters padong finals basin dahil nasa siya ni mo yung utang. No. Joke cry kamo wa. Santa mo. Wa ko magingong na ilutong na itabo. Pero klaro gayo, imong sultan ganina is kabitse. Ikaw og ako ragi nakahibaw kung tinuod ba ng istorya hapin, we'll see. Ako nimo ay nalaglibaton niya. Aron di kay klarong guilty. Kabaw kang anong naibaw-an ako imong sudan nga isda kas I smell something fishy. Agwanta ka? Nagsige lang sa judge. Nihimo anong angle. Damay judge Pamor. Abi ni graduate of law. Nga sa iyang degree nakapapor. Pasalamat ka, ningon kog joke. Wapak, gawasan na tinuod ni mong kolor. Saman, sakto na ibininja, kuwang ba? Tingog, guilty na ba, Your Honor? Sugisug. Kuwang rang 2 minutes. Aron i-review ay mong kaso. Ang kaso, sakto ra kay 32 lines. Aron sa quarters ka magswelto. Kung balikon pin, malas kay ka. Kay kita'y nagka-enkwentro. Kung wa kay pick ni Lawrence karon, lamyan ng hilo. Mong, kita-kits na lang ninyo sa semis. Kung aron na apay thrill, good luck unya ay pa-building tragic reel. Nasa Luma. Judge Di Lawrence, mo nakasunod si Lawrence, Judge. Kita ano mo sa scenery. Di mo ni ka-move on sa Judge. O skin sa ko, si MP3. Wala, brado na ron buang. Wala, buang. Game mo sa round 3, game? Yeah. Kamabaw aning amaw. Muraga trip para ba? Kailangan pa day ang D o P para mo deep lang ka? Para karera ma-reforma, ni apil man ang pabida. Kailangan pa day ang D o pluma para magkapapel lang sa liga. Sige, alaguta ko si mo mga binogo. Sigurado nga mapikhan. Buhong ka sa akong kinumo. Kung ikaw mapikhan, mapuno ni sa gisi. Kada punch makay maselan. Gusto pa ka ugat, murag nag-judge si Kilan. Dibibatil mo sa Rapulo, Abrigana. Angay ra ka sa imong pesto. Dibibatil ako sa Rapulo, waragod nalagbaran ako ditso. Girakrakan ra ka sa amo, napildi yan na hagbara ka. Murag na iya ang senaryo kaysa bala pa lang, laglag na ka. Diba-dibag ra ka ni high skill, ha? Diba-dibag ra ka ni high skill? Wala gyud ka mag-amping pare. Samot na tong gisayawan ra ka og ice cream yummy. Ha? Ice cream yummy?
Kompleto Ricardo siyang item. Igorak ang gikok. Nakuhaan akong anggilang ice cream usa pagali ka scoop. Pero pambato daw ni sa Sprout. Pero mong galawan ki pinobre. Ikaw manunta ang manok ni Boss B, pero mo daw gikawat ang manok ni Boss B. Sekretura kayo glabog. Imong best friend walay patawad. Kining kawatan og manok, chicken ra kayo mangawat. Kini ako adudong pawang katotohanan, wala ni sagul pataka. Giunay niya ang bulong na hunghungan magud sa yawa. Pesa kawatan og manok ay kabalaga. Pesa kawatan og manok sa kung balak wala ka mataha ay kabalaga Boss B gimingaw na masabko managat sa sapa. Kaya ta sa Sprout ikaw tong pinaka-fighter. Biliba bataa. Kita ko sa imong mga battle. Buang wala na ko tanawa. Kay base niya mo sobra kining Indio kagara. Di kay kumuta na og live video pa ka ha. Bisag asa na lang mapunta. Dagan na kaayo ginavigate. Para makabuo lag storya, dagan kay i-fabricate. Pes wala na ni dagan gimmick imong dughan wala ni palpitate. Ang tumong nako aning duwaa ulo ni decapitate. Imong suwat kay pamilyar, sobra kawa, bugo matik. Way ayo ang material, murag flood control project. Bes gamit ang pen, awas-awas tuguan ni buang. Akong gama kay nagagrabe. Dili tungod sa uwan ganung magbaha, diris man dawe. Kaba ko 100k ra imong apas para makabati na kagkadato. Akong tumong bilyon hinaot nga mabawi pa na nato. Gihaguan, gihilakan, gigamat kina sa mga nituwa og patas, mga nisway og apas. Wala ba mo masayod? Sakto ra ang balaod pero kamura ang nakalapas. Buwis nga gasaka, pataka na lang mugdugang. Dili naman tay lubog sa baha, lubog buta sa utang. Sa karunta nakadepende. Pero sila, murag di naman mo to o gaba. Kung iana na lang perme, unsa na rin ugma sa mga bata. Bisan sa unog kwinta, alkansita sa aftermath. Dili ta dapat maikog kay ato ang tingog kay mumatersad. Dili ko ganahan kay ikaw kay mag-suffer brad. Gipakita lang nako nimo di nga dili ra i-battle rap. Fuck you! Pen Pluma versus D, magpakatuwari ba? Rapolo kami 4, laglag para 8 quarters. Ikalima battle karong gabi una. Pen Pluma versus D, magpakatuwari ba? Solid na battle. Judges decision 4-1. Advancing para sa semis. D. Para Pen Pluma. Judges, palihog. Dali lang. Yo, Mr. Lefty, ang may boto si D. Actually, laki ang game plan ni D nga murag na kay medyo nihatag siya effect nga murag mapalaw ang round 1 ni Pen. Hinon, pareho sila hinay sa 1 pero na yung mga jobs si D. So 1 D, 2 klaro to D. So tanaw may pinapasok mga round. So dito sa 3 consistently mo si D maugyapon. On the other hand si Ben medyo dragging yung initial start sa round 3 pero nabawin niya gamay sa last atong para sa mga bata pero sayang all 3 rounds ni D. Yo, si Mana. Ako rin ibuto ni Ben Pluma. Siguro atong per round para nakutabla na sila kung per round. So ako na lang i-overall ang performance. So mga jokes ni D play kay sa mga tao pero mo giboto na ko si Ben Pluma kay sa iyang mga lines bitaw nga dili kay siya reaction sa mga tao pero appreciate na ko yung ibang punto dito niya. Kung battle rap ang dala ni Juan pero kung Ben Pluma para nakulang yung kayo that's why nga si Ben Pluma giboto sa overall performance pero dili kay layo ang Juan. Sige lang gyapon gamay lang siguro tumo lang siguro sa ako mga na-appreciate kang Ben Pluma sa iyang sulti po pa sa battle rap sa mga anak so pero fighter gyapon si Ben Pluma. Yo, siya ito is kay ang gibutar kay si D. Round 1 and round 2 kay D, niya round 3 kay Pen Pluma. So ang round 1 kay kitable mo ang jokes ni D. Pero fighter sa round 1 ni Pen at
na kuhan man gud sa katong round 1 sa ni D nga katong imorang i-repeat ang buwan mga gipastorya para ito katana something yan na. So round 1 para na ako ka D unsa sa round 2 football sa kayo yung mga ribat nindot man sad pero ang ribat sad nila ay ako lang sang kuha kay ribat man sad sa ihapin. So sa round 2 kay like iangat yun si D para na ko pero appreciate ya pang ginagawa ang bars ni Ben. But sa round 2 si D akong gibutan and round 3 ka Luma may fighter ka to yung setup about ato sa blood control nga kung saan na lang ang ugma sa mga bata. So mga para na ko mao dito ang gipangita na ko sa round 1 ug round 2 niya Ben nga mabaktat yun ka pero battle rap mo subjective kayo ang battle by pero ako gibutan kasi round 1 round 2 D round 3 Ben Yo, Rignac sa akong gibutan na to by per round na lang siya. Sa round 1 gibutan na ako si kuha na to pen. Ihatutan niya round 2. Round 2 kang gihatag na ako kang D. Sa round 3, murag di rin ako nag-deciding factor sa round 3. So mas niangat mong kan di kay puro sa direkta yung line sa iyang kontra sa tournament wise pero battle rap gig siya. Indot tong ender ni Penduma nga dapat blood control pero mas niangat yun ang linya ni D parte lang mga punchline. 2-1 para ka team. Silviones Condrens Hogi Butan City round 1 ug round 3 round 2 gyatag ni Diploma kay laban na pares count then round 1 is bright na kay tuang sa sapato so round 1 round 3 D